Adlaw nga Martes karon mga kaigsuunan, petsa 14 sa bulan sa Disyembre tuig 2021. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo, kapitulo 21, bersikulo 28 ngadto sa 32. Og si Jesus mingon, karon unsa may inyong hunahuna? Dihay tao nga may duha ka anak ka lalaki. Miadto siya sa magulang ug iyang giingnan, "Dong, trabaho karong adlaw didto sa parasan." Mitubag siya, "Dili ko mo trabaho." Apan nausab ang iyang hunahuna ug miadto siya sa parasan. Unya ang amahan miadto sa manghod ug mao gihapon ang iyang giingon kaniya, "Oo, muadto ako." Mitubag siya, apan wala siya muadto. Kinsa man sa duha ang mituman sa buot ipabuhat sa amahan. Sila mitubag ang magulang. Unya si Jesus mingon, "Sultihan ko kamo nga ang mga kobrador sa buhis ug ang mga daotang babay una pang makadawat sa panalangin sa paghari sa Dios kay kaninyo. Kay mianhi kaninyo si Juan nga magbubunyag aron pagtudlo sa matarong nga pagkinabuhi, apan wala kamo mutuo kaniya. Ang mga kobrador sa buhis ug ang mga daotang babay hinuon maoy mituo kaniya, apan kamo bisag nakakita na mo niini, wala gihapon maghinulsol ug mutuo kaniya." Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, o Kristo.